Tamaaras pagkahinugoy, mura magsinabligan og kalburo. Batik atuan na natapukon ra achoy. Pasiklaban din natong buak. Hasta mga nara, mura magkaraang tao. Atuan na po din ning ibulag ning subok o ang liso. Trada kuya. Naalagid choy, di kawadan na. So karon choy magbuak ko kakao niya unsa man maubang ka. Ay dili lang kuya. Aw lagi ikaw bahala. Grabe kanindot og tubo sa bag-ong tanong makakaw. Uy, kanisang itlogs dragon oh. Kanus apin taw ka ni mapiso. Nasay lubi oh. Nindot po kay tubo. Murag inabunuhan. So nilapos sa ko sa mong fish pan choy. Ug okay pa ba ni mga isda? Okay pa man di ay. Atu asad po di ang dalikya tagbuak ning tulo ka bukakaw dri at choy. Kay basin malimtan ba? Sayang sad kaayo. Kaya na pud biya siguro ning tunga sa medya kilo. Dili gid malikayan ba? Bisan pag imo ng baluton, maapsan gyapon ang uban og butikol. So karon choy mobalhin na ta dito sa unahan. Nindot sa kagtubo ang algbati oh. Tama kay ni Paris tilapia ba? Naasa da itay tulo ka buk bodyguard. Nindot yun ni natay kauban iro ba kay dipinsa sa mga mananap kay basig nagpahipi lang sa kilid-kilid wa ta kabalo. So naa na day ta diri at choy. Ato asa ning tapukon daan. Basin matingala mo choy nga hinarbis ni daan. Siyempre si Papa ang nagharbis ani daan mga choy. Mao nang igo na nanta karon magbuak mga choy. Dapat og magbuak ka doble amping jud kay hait biya kay nang sundang. Unya ato ang bulagon ang subok ug ang liso mga choy. Naagi usahay nga masugsog ang imong koko tungod sa kanang uban nga butikol. Sayang man pud kayo og dili nimo tilokon mapusilan pa. So karon choy kay nahuman naman ta diri sumubalhin na ta dito sa pikas. So nindot jud kay nang natay kauban mga ero choy no. Kay niagi na biya ko katruma ning among area diri adapita. Kay sa una tong nagtapok og lubi o namuak pa ko atog kakaw, igo kod kog duha ka buok banakon. Okay lang unta tog duha ka babae, ay lang nang banakon. Pwede ra unta walay ero kauban ba. Awa ko ng isa ra ka bodyguard choy oh. Tuas babaw taon, yagi kong bantay pagtaman. So ato sa nitiwason atong trabaho mga choy. Manilang gani karon kay ni mahal-mahal ang kakao, di parehas atong sa una. Karon mangon pod mga choy, istikonhon ang bungas mga kakao. Gamay kay og bunga, so gamay ra kay tag-harvest. Tungod na siguro ni kagulangon sa mga mga choy, kay karaan na mo kay nga mga punuan. Dili magyud nato kalikayan nga masamad ta mga choy. So nasama jud kod ra. Pero layo ra kay nas tinae. Simi hapdos-hapdos lang gid siya pag maglubo na ko kakao. Kay acidic biya ni kay kakao no. So tuara day akong buutan og kugihan kay nga mahan no. Siya may nang harvest aning mga kakao mga choy. Dala-dala taon siya mubo nga karet aron dili na kay siya musaka sa mga taas-taas. Unya kay napuno naman atong isa ka container mga choy, sumuli na tagbalay kay ang atuan na ning isulod og sako. Atuan na ding iplastar ang sako ug ang silupin mga choy. Dapat na yun ay silupin kay aron nga ang sabaw sa kakao dili mausik. Dapat imuha gyud na iplastar ang silupin sa sako mga choy aron dili mabusbos ang kakao. So atuan ang isinahinay og sulod sa sako mga choy. Sa una man gud amuan ang ginibulad ang kakao. Unya kay hasulan naman si Papa mga choy. Kay lagot man sa kay ni mga manok. Mukaon lang kani kakao. Itihan pa gyud. Merinda din ta og tubig ug ice candy. Bites na bahalag unya lang pan ni gumagbaligya. So mora din na itong nabuak karon nga kakao mga choy. Gamay-gamay ra. Kaya ang Papa sunod na po daw to adlaw ako ng uban. Kaya sad siguro ni mga 35 kilos oy. So diri lang sa tataman mga choy. See you on my next mini vlog. Baka naman pa share naman dyan mga choy.